sa mihatag nini ngadto sa mga tinunan og mingon. Dawata kiniyog paginom kamong atanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.